Galuto og bodbod at sipangga, galatik, galatik. Muna siya mga manluto ay. Again, Super Mega Bayan. Welcome back to my YouTube channel. And for this video, katong ganiha nga video, Super Fam, katong nagsaka. So muna ilang trabaho Super Fam o diha nagsaka-saka, diha ng mga grupo. Diha na sila nagsaka-saka Super Fam. Diyon kami nagbirame to sa kasanga nga taas then kana Ate Merlin gituwad-tuwad. Muna sa grupo na ko nga ako nagbira og kahay. The shout out Cosme Andaya in the house. Woo! Pa maora na siya ang mga tao ang akasgad kaayo. Muna sila ang nagpotol. Muna ang mga kosgad nga mamirahay. Terus Bert, shout out Bert. Shout out sa mga amigo dyan. sa mga salaman. Guwapo. Madang kon. Say. Usay mo ikasolte. Hoy. Usay mo ikasolte sa imong pagka-single karon. Okay ka solte per. Solte god. Oh. Ay. Download mangut. So super famor to ang trabaho din da mo ang personage daradaw mo na personage sa simbahan. Brad Antek in the house. Rosebert Value Timerlen tulad to. Wa nagatutuwad tura sila tunahan. Ang plano nila Super Fam ilahang kuno ning kahoy kay kuyaw na kayo og kuan. Kuyaw na kay bagyo. Say wala na mima. Mabira ko no angat na midire. Angat na bre. Angat. Mangangat na me, kauban ang grupo. Mangangat ng grupo. Tata. Nakaog. Wala lading. Manakan ako ng slag mangga kay buli lading. Ayo video cute kay lapo. Enday cute. Shout out Enday cute ng limpyo sa sulod. Wow. Sulod, hi. Naangat na gimidre sa Super Fam. Super Fam mo, kanada sa taas. Klaro rang. Mga mangyanguday. Manyanguday. Mga manyanguday. Mga girls. Mga guys. Kamu na. Nagilain. Original. So muna siya Super Fam no. Gipotol na nila ang mga kahoy. Mga sanga sa kahoy mangga kay. Kuya magud siya na ibagyo. Nga matapukan ming magsimba dire. So muna siya. Wa siya mahimo. Mantay mahimo kay. Kuya na po. Magsimba-simba may niya makuan na. Hulugan balisod na. Alright. So, galuto sila dire Super Fam. Galuto sila og bodbod. Galuto og bodbod at sipangga, galatik, galatik. Wow! Muna siya mga manluto ay dire. Si Maribek, yeah! Si Merlin, yeah! Sipangga, yeah! Siya Super Fam kay. Gusto mo isaw ba? May nagad. Ito siya Super Fam. Si Papa. More to siya Super Fam man. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe sa tanan. Thank you and bye-bye.